Ay, turun. Dili juga papugong bay. Hari ko papugong. Di lang tamu dayon. Sayang na ba niya akong kagwapo? Ako ra. Hindi ka. Tara matut ta. Ilog niya akong yam. Patay Kita siya siya. na. Ako lagi bahala turun. Asa man ta adto? Lapit bay. Ito, makita nito sa kasadang naglibang. Tay, baong giday. Oh, unsa man kada? Dire magkata si Libaong. Alam bay. Abin ako ray danghag. Ikaw man pud lagay. Ala, gauna-una ako sa kong yam. Pag-ilog. Unsa? Usa tay. Ano na yung kaon? Oh, na dede. Oh. Uto raw? Oh, nagkini sila ba? Patay na ron. Mo na dede. Padlong na rin. Matay, gamay man day naglawas bay. Gamay jud aron. Gamay jud aron. Patay ka mo gid itong gaulog sa kong uyab day. Dire mo taman. Patay mo ron dala na ron. Nga kami. Dare po ka taman. Ay pangunay trabaho, nyukat ko. Dare mo taman. Ayo jug lapas diri sa ko. Patay ka sa lapas kasi ka. Patay ka sa ko. Patay ka ron. Ana ta bay. Karon. Anong ilog mo kuyab? Ay anong ilog mo kuyab? Kumo to kuyab kon. Kumo to. Buang ram. Lapas ko. Okay. Tama na bay. Kuno mabuga. Lapas ko ka. Buang ram. Dara mo kon riyo. Nah, buang ram. Lapas mo ka. Nah, lapas mo. Utrog lapas ron. Patay ka ron. Buyo na mo bay. Lapas mo ko man. Ay lapas mo. Mo lapas mo. Lapas. Ay lapas mo. Buang ka lapas ka. Buyo na mo ba? Na. Buyo na mo ba? Baik na mo ba? Pati bayi doon. Buyo na mo ba? Bayi doon, bay. Bayi doon. Unsay bayi di makubayi. Bayi doon. Bayi doon. Bayi ka bay. Bayi bayi di makubayi. Bayi doon, bayi doon. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Start ron. Mal sa man problema ni mo bay. Gilog na ako sama. Sila pakai turun bay. Ano ron? Bilang ba mama mantu Nung kape ko. Tama na bay. Siang kasih tu bilang ba mama Ay na mo ba? kasih tu mau minta Kuya na mo naman. Buang ka dapat ka. Buyo na mo ba? Buyo na mo ba? Na. Bayi dito. Patay bayi doon, bayi. kita Usay bayi nga din man. kasih tu bilang ba mama Hey, what's up mga Mga kokok? kokok. Kung naamoy asawang gwapa diya, taguin ninyo, palihog lang kay naang mga kokok. kita sesi Yeah, please subscribe sa among YouTube channel o sa among page, Janry TV. Salamat guys sa suporta. Thank you. restu